protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Walay hilimahin mo kung musalit ka sa Diyos. Ang What the Bible Says nga ginumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labucon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsa-tagsa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo og magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Ang What the Bible Says, Labugon, Mandawi City nga gidumala ni Pastor Rogelio Baladhay. Mabati matag alas 5 hangtod sa alas 5:30 sa buntag. Adlawng Lunes hangtod sa Domingo ug alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon matag Sabado. Daghang salamat. Sa subkini ang DYKC Sai ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Member KBP. Sa panahon ngayon, Walay hilimahin mo kung musalit ka sa Diyos. Ang What the Bible Says nga ginumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labucon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsa-tagsa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo og magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Salamat sa Ginoo adlaw karon nga Huwebes, Pizza 2 sa buwan sa Hulyo. Ug salamat ta nga sa makausap pa makapadayon gihapon ta sa paghatod o pagdala siyang pulong dinhi sa atong tulumanon What the Bible Says. Ug mayong buntag sa tanang suki natong tigpaminaw. Salamat sa Ginoo kagabi sa ato sa nga madaugon nga midweek prayer service. Salamat ta sa mga kaigsuunan, makaapil ta sa pagampo sa itong mga prayer requests o atong kalipay nga makahimamat gihapon ta diha sa tunga-tunga nga adlaw sa semana, no. Mayong buntag sa tanang nagapaminaw o happy birthday sa diay ni Ma'am Jisit sa Lipdan, no. Happy birthday ma'am, ug ang Ginoo gyud maga dugang pag mga katuigan sa imong Kristohanong kinabuhi. O mayong buntag sa tanang suki natong tigpaminaw sa nakalain-laing lugar nga maabot atong Sibya dinhi sa northern part sa Cebu o sa silingan nga lugar dinhi sa 20 City ka barangay sa Mandawi. Maayong buntag sab sa mga kaigalaan nato nga sa kanunay nagasunod sa mao nga programa among mga pag-ampo nga dili lang igo mo nga nagapaminaw kung dili unta masabtan gyud ninyo, makabaton gyud mo sa kaluwasan sa inyong kalag, no. Ang mao nay atong tumong, mao nay dako natong kalipay nga makahibaw ta nga dunay naluwas tungod kay nidawat sila ni Kristo dinhi sa maong programa. Maayong buntag sa diay sa mga suki natong tigpaminaw diha sa probinsya, diri gawas sa Cebu, diha sa Bohol. Maayong buntag diha sa Negros Island, Siquijor ug sa Leyte. Mayong buntag. Mayong buntag sa ni Nanay Hili nay diha sa Tabango. Ako na dawat ang imong mga text kagahapon ba, no? Salamat gyud Ginoo nga
nagsunod gyud si Nanay Hilin in town bisan usahay ang signal sa ila dili klaro kuno no tungod sa panahon pero naminaw gyud siya. Kung ako'y pasabot nimo nay kay si Nanay Hilin nagtuo man kuno siya nga maluwas ta dili gumikan sa pagbantay sa kasuguan kun dili pinaagi sa pagtuo. Unya doon sa kuno'y kalabutan ang maayong buhat, no? Ingon siya nga, ingon siya, kung dili pinaagis pagtuo, ang pagtuo pastor, buhat man sab, pero dili lang kini makita, no? Na ang pagtuo kuno usan ni siya kabuhat. Now, ang Biblia klaro gyud nato nagpasabot, no? Kung pagtuo manggali, doon na tayo kapasigarbo, kay sa Episo 2:8, naingom siya, tungod sa grasya kamo naluwas pinaagis pagtuo ug dili sa inyong kaugalingong binuhatan. Sa ato pa ang pagtuo day dili day kini siya mao ang buhat. No? Buhat dili day kay usa ni sa partis buhat. Ay, ang pagtuo mao ni ang pagsalig, no? Pagsalig nato diha sa Ginoo. Unya mao kini ang muhatod nato sa kaluwasan, wa gyud labot ang buhat. Kung naman gay labot buhat, dili na atong buhat, buhat na ni Kristo. Si Kristo mo'y nagpakamatay sa cross. Wag gyud ta ato wag gyud ta bisan gali is paghinulsol dili man ato Gitagaan tag kahigayonan kay patay maguta, no? Atong kahimtang atubangan sa espirituhanong butang patay gyud ta. Kung patay man na moingon ta wa tay interes sa mga espirituhanon. So dili gyud ta wag gyud tay mahimo ana. Mao na nga unas tanan gibuhi ta sa Dios. Ang Dios may nagbuhi nato. Ug mo nang misalig ta niya. Now, ang buhat dili mao pareho sa lain-lain ni ang buhat, gugma, paglaom. No, muna gikuan diha niya ang pagtuo, lain sa na siya. So, ang kining buhat ato makita din ni mao ni siya ang mga ebidensya or gitawag na ni Apostol Pablo nga bunga sa pagtuo. Diha sa Filipos kapitulo 1, unya diha sa bersikulo 10, no? Niingon siya diha sa Kolosas kapitulo 1 niya diya sa bersikulo 10 ningon siya, aron kamo unta magalakaw nga tako sa Ginoo ngadto sa tanang makapahimuot ingon nga mabungahon diha sa matag maayong buhat ug magatubo diha sa kahibalo sa Dios, no? Bunga dai ni siya kining buhat dili ni siya makaluwas na wag yun ni dili ni siya mao ang makaluwas nato. Mao kana nga ang pagtuo dili kini siya bunga sa buhat kundi ang buhat bunga sa pagtuo kundi wala gyud ni siya kalabutan. Diya si Apostol Pablo sa libro sa Roma 4:5 yun siya, apan ngadto kaniya nga wala magbuhat apan nagatuo nganha kaniya nga nagapakamatarong sa dili Dios nun ang iyang pagtuo giisip alang sa pagkamatarong. Sa ato pa nay dili day akong kuriha, no? Kay niingon masaga nga kurhii ko pastor kung sayop ko dili kay nagkuantan nimo kun dili ato yung i-clarify nga ang buhat dili ang pagtuo dili na usa ka parte sa buhat kundi ang pagtuo mao gyud na siya ang nagluwas kanato ug wala na siya espirituhano na siya, no? Gasa na sa Dios tungod sa grasya kamo naluwas. Pinagagis pagtuo dili sa inyo kaugalingon kahimuan kini gasa sa Dios. So hinatag kana sa Dios kana nga pagtuo. Now, ang buhat ingon si Apostol Pablo sa Roma 11:6 kung buhat dili na grasya. O kung pinagi grasya nan kini dili na sa binuhatan. Kay kung mao pa ang grasya dili na grasya apan kung kini binuhatan nan dili kini grasya kay kung mao pa ang buhat dili na buhat. Sa ato pa nay nga sa dihang mosalig ka ni Kristo ang tao, makaangkon yun siya sa kaluwasan, pinaagis pagtuo. Dili, wag yung labot ang buhat. Kundi ang pagsalig ni Kristo may naghatod ka nato sa kahigayunan nga maluwas. Hinaot ko nga nakahatag tag pagpasabot ni Nanay Hilin. Sa ato nga pagpadayon mo, duol ta sa tilan sa Ginoo sa pagampo. Human sa mga pagampo, aniya kitay usa ka linain nga awit. Hinaot ko nga pinaagi usab sa mensahe sa alawiton, mapanalanginan sa atong kasing-kasing takna sa kabuntagon. Sa imong presensya mahan nining takna sa kabuntagon, nagpasalamat na usab kami sa manindot nga kahigayunan nga
imong gihatag kanamo nga kami usab makapadayon na usab sa paghatod pagdala sa imong pulong dinhi sa tulumanon what the Bible says. Salamat Ginoo. Lain na usab nga manindot nga adlawng Huwebes, ikaw gihapon naghatag kanamo nining adlaw karon ug salamat usab sa kadaugan sa pagsimba kagahapon. Lord, nining kabuntagon ako nagaampon nga muyo karon panalangini matag usa kanamo sa among mga adlaw-adlaw nga mga buluhaton, mga adlaw-adlaw panginabuhi o himoa Ginoo nga ikaw gihapon sa kanunay magagiya kanamo karon nining adlaw sa mga desisyon nga mong pagabuhaton, sa mga plano. Lord, nagaampo ko nga ikaw gayud ang mahimaya nini. Gamita karon kining programa nga What the Bible Says nga unta makaabot kini sa kasing-kasing sa nagapaminaw nga kun ani ay wala pa makaangkon kanimo nga ilang manluluwas. Ihatag kanila ang kahigayunan nga makasabot sila Lord aron usab ang ilang kinabuhi makabaton og kasiguruhan. Salamat usab sa iglesia sa Bible Baptist Church Mandawi nga imong gihimong instrumento. Salamat usab sa mga station nga nahimo usab silang kaabag kanamo aron kami makapadayo na usab sa paghatog padala sa imong pulong. Salamat Ginoo sa imong mga saad. Salamat sa imong pulong, salamat sa imong proteksyon, salamat usab sa imong pagtagbo sa imong mga adlaw-adlaw gikinahanglan. Migampo nga muyo ako karon Ginoo nga kun ani asa among mga nagapaminaw, mga naas balatian sa panglawas, ihatag kanila ang kayuhan, sibo sa imong mga plano o kabubuton. Gamita ang mga tambal, gamita ang mga doctors, gamita usab ang mga minahal nila sa kinabuhi nga nagatiman kanila, ihatag kanila ang dugang pangpailob o pasensya sa pag-atiman. Ampo ko Ginoo sa katibuk-an nga ikaw sa magalig-on karon sa among mga kaigsuonan nga nasa kaluyahon sa pagtuo. Salamat Lord nining kabuntagon karon sa kahigayunan ug ako kining giampo gipasalamatan ang tanan sa ngalan ni Kristo among Ginoong manluluwas. Amen. Kasubo sa kinabuhi ko, sa dihang nahubsan sa paglaom king kalag. Way tumong ang panaw ko ning kalibutan ta, unya si Jesus akong natagbuan. Gipasay lugi kalimtan ang tanan kong sala, ug ang silot ko natangtang usab. Sa dihang gidawat ko ang gibuhat niya dito sa ibabaw sa krus. Unsa may ibalus ko sa Dios, sa gitanyag niya ngagasalang ka naku. Si Jesus gitugyan niyang mamatay man sa krus, aron lang iyang mapasaylo ako. Gipasaylo, gikalimtan ang tanan kong sala, ug ang silot ko natangtang usab. Sa dihang gidawat ko ang gibuhat niya dito sa ibabaw sa krus.
Sa ato nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga dinhi nato pagkuhaa sa libro sa 1 Tesalonica kapitulo 5 bersikulo 23, 1 Thessalonians chapter 5 verse 23. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon ug ang Dios gayud sa kalinaw magabalaan kaninyo sa kinatibuk-an. Ug ako nagaampo sa Dios nga ang inyong tibuok espiritu ug kalag ug lawas magpabilin nga dili masaway hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Ginoo maga panalangin sa mga pulong atong gibasa. Usa sa pinakamanindot nga kamatuoran nga diin ato makita mahitungod sa kinaiyag yun sa tao, mao kini nga ang tao dili lang kay lawas, binugna sa lawas. Ang kasulatan, ang pulong sa Ginoo nagahisgot nga ang tao gitawag ni siya og tripartite. Ang word nga tripartite nagpasabot nga ang katibuk-ang kabahin sa tao adunay lawas, kalag ug espiritu. O ang pagsabot sa mao nga kamatuoran mao kini ang magatabang kanato sa pagsabot mahitungod sa kaluwasan, sa pagkalinain, sa espirituhanong pagtubo ug sa pagpaila sa atong kaugalingon diha ni Kristo. Salamat ta sa kapanahunan nga ang Dios naghatag kanato sa Biblia aron ingon nga usa ka magtutuo kita gibuhi diha sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo diha sa grasya sa Dios. Diin ang kalag magapadayon gayud kini siya sa pag kinabuhi ingon nga usa ka dako nga pagtulun-an ug ang kalawasan ato sa makita nga mao kini ang gitubos sa Ginoo o pagatubson sa Ginoo sa pagbalik niya diha sa gitawag nato og rapture o pagsangkaw. Now atong hatagan sa pagtagad karon mahitungod sa pagpamalandong sa lawas o diha usab sa pagtan-aw pagsabot nato mahitungod sa kalag ug diha usab sa Dios nun nga pagsabot mahitungod sa balaang sa espiritu nga niya kanato. Now, sa atong nabasa sa bersikulo nga ang katibuk-ang bahin sa tao, anaa gayud siya sa pagkabahin sa tulo. Naingon siya, ug ang Dios gayud sa kalinaw magabalaan kaninyo sa kinatibuk-an, no? Kinatibuk-an. Ug ako magampo sa Dios nga ang inyong tibuok espiritu ug kalag ug lawas magpabilin nga dili masaway hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Now, ang tao dili tulo ka persona kundi usa ka persona nga diin na bahin siya sa aduna say tulo ka bahin sa iyang pagkatao. Ang tao adunay espiritu, adunay kalag ug adunay lawas. O kini ato ni makita sa diha nga ang Dios naghimo sa tao. Sa diha nga ang Dios nag-umol sa tao gikan sa yuta, ang tao nahimo nga dunay lawas apan gikan kini siya sa abog. Ug sa diha nga gitayhupa na ang buho sa ilong sa tao, ang Biblia nagasulti kanato nga ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So ang Dios mismo mao gayud ang nag-umol ni Adan diha sa lawas gikan sa abog. O ang lawas hinimo og gihimo kini sa Dios sa usa ka katuyuan aron sa paghimaya kaniya. Diha sa libro sa 1 Korinto kapitulo 6 unya diha sa bersikulo 20 nangingon siya, kay kamo gipalit pinagi sa usa ka bili busa himaya ang Dios diha sa inyong lawas og sa inyong espiritu nga mo iya sa Dios, no? Himayaon kuno nato atong Dios mao kini ang katuyuan. Katibuk-ang hinungdan ngano ang Dios nagtukod sa tao, naghimo sa tao. Now, ang lawas ato makita nga una gyud sa tanan nga ang lawas mao kini siya ang atong gitawag og yutan-on nga balay, earthly tabernacle. Diin nga ang katibuk-ang tao nagpuyo diha sa lawas. O ato makita nga tungod sa sala nga diin na kumitar ni Adan
dito sa garden sa Eden sa panahon nga ang tao aduna pa sa maayong pagrelasyon sa Ginoo sa Roma kapitulo 5. Unya diha sa bersikulo 12 nag-ingon siya tungod niini maingon nga pinaagi sa usa ka tawo ang sala misulod nganis kalibutan ug ang kamatayon pinaagi sa sala ug busa ang kamatayon midangat sa tanang mga tawo kay ang tanan nakasala. Mao kana nga wala gyud tawo nga mosulod dinis kalibutan nga dili mamatay gawas ni Kristo. Ang tanan basta musud galta sa kalibutan muagi ta diha sa lawas nagsulod ta nagdata sa lawas mahimo nga himsog nga lawas mahimo masakiton nga lawas o mahimo nga dunay problema nga lawas ang atong lawas ni sulod og kana siya nagasunod kita diha ni Adan ug mao kana nga kitang tanan tawo muagi gayud sa kamatayon. Mao kana nga ato makita nga ang lawas sa tawo nahulog no na wa makaabot sa expectation sa Ginoo tungod sa sala. Ang sala misulod sa tanang matang tanan nga tawo o sa diha nga kita nakabato na sa maong panglawas nahimo kitang kaaway sa Dios nahimo kitang nahilayo na bihag na ang Ginoo wala na kalabutan sa tong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo kita iyang gipalit pag-usab. Sa 1 Korinto 6:19 ug 20 iyatang gipalit pag-usab. Pinaagi sa dugo ni Kristo dili sa salapi ug bulawan kundi pinaagi sa dugo ni Kristo. Mao kana nga ang atong lawas karon nahibalik na kita nganha sa Dios. Ug bisan tuod kita ang atong lawas na hibalik na sa Dios apan kining atong lawas muagi lang gihapon sa kamatayon kay niingon siya gikatudlo sa tawo pagkinabuhi human ini mao ang kamatayon. So aduna gyud pagbiya sa lawas. Mao na nga ang atong lawas sa diha nga kini siya mubiya na ang kalagikan sa lawas. Ang atong lawas mobalik yun na siya sa abog. Or kung naa ka sa dagat mamatay malunod ka dili gyud na siya madugta gyud ang atong lawas. Ang tinuod nga tawo dili ang lawas. Dili ang tinuod nga tawo kanang naa nagpuyo ang lawas mo lanay puy-anan sa tinuod nga ikaw ug ako. So una ato makita karon dinhi ang kabahin sa lawas ug ato sa tan-awon ang kabahin sa kalag. Diha sa Marcos kapitulo 8 unya diha sa bersikulo 36 ato sa mabasa dinha ang gipamung mahitungod sa kalag. Marcos kapitulo 8 unya diha sa bersikulo 36 kay unsa ang ganansya sa usa ka tawo kung siya makaangkon sa tibuok kalibutan o mawala ang iyang kaugalingong mga kalag. Or ang usa ka translation ani unsa kunoy kapuslanan sa usa ka tawo kung maangkon niya ang butang sa kalibutan, tanang butang sa kalibutan o kapildihan siyang kalag. Ingon siya sa English, what shall it profit a man if he shall gain the whole world and loses his own soul? No? Unsa kunoy ganansya, unsay kapuslanan. So ang kalag di ay mao kini siya diin nagdala sa atong personalidad, mao kini siya ang atong kinaiya, mao kini atong emosyon, mao kini ang atong intellect, ang nasa sud, mao kini siya adunay mga tinguha o mausab kini amo pili o ang tinuod nga kita, ang tinuod nga pagkatao dili mao atong lawas kun dili ang atong kalag. No? Mao kana nga ang matag usa kanato aduna gyud tay atong kaugalingon nga identity. Nakaangkon tag identity ug kanindot unta nga ang atong pag-ilas atong kaugalingon naa ni Kristo. No? Kinahanglan nga ang usa ka tawo makapanag-iya gyud ang kalag, no? Mao kani ang muhimo sa desisyon. Ang atong kalag mao kini siya ang muhimo sa pagsalig sa Ginoo. Now, unsa kunoy kapuslanan ang nga maangko nato ang butang sa kalibutan pero ang atong kalag ang kalag dili kini siya ang kalag nga mamatay mao kini nga nahimulag kita sa gikan sa presensya sa Dios, no? Sa diha nga kita namatay ang kalag nga makasala kini siya mamatay sabot ana niya nga kita nahimulag ug ang kalag nga makasasala mao gyud ang mag-antos ngadto sa linaw nga kalayo diha sa Mateo kapitulo 10. Unya diha sa bersikulo 28 ayaw kahadloki ang mupatay sa kalag
Pandili ara makapatay sa ayaw kahadloki mo tahi sa lawas, pandili ara makalaglag sa kalag. Mao hinoy kahadloki ninyo mo patay sa kalag ug espiritu dito sa impierno. Kalag ug lawas dito sa impierno. Diha sa libro sad sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 21 nagingon siya tungod nini isalikway ang tanang kahugaw ug ang paghinubra sa kadautan. Dawata uban sa kaaghop ang gitisok nga pulong nga makahimo sa pagluwas sa inyong mga kalag, no? Makahimo sa pagluwas sa inyong kalag. Sa ato pa ang kinahanglan nga maluwas mao atong kalag. Ingon diha sa 1 Pedro 1:9 ingon sa sangputanan sa inyong pagsaldig kamo nakabaton sa kaluwasan sa inyong kalag. So ang makabaton di ay sa kinabuhing dayon, ang makabaton sa kaluwasan mao atong kalag. Ang tinuod nga ikaw ug ako igsoon Kristo mao kini siya ang atong kalag nga diin mo puyo kini sa eternidad. Either dito sa langit o sa impierno. Mao kana nga kun ang usa ka tawo mamatay ang usa ka tawo ingon si Job, asa naman siya? Job chapter 14. Asa naman siya? Mao na dias libro sa Lucas 16 ato gyud makita nga si Lazaro ni puyo kauban ni ngadtong Abraham dito sa Abraham's bosom. Apan ang taong dato namatay siya dito siya sa impierno nga nagdilaab sa kalayo. Dinhi sa libro sa Pinadaya kapitulo 20 nya bersikulo 14 ug 16, 14-15 niyon siya ug ang kamatayon ug ang impierno gitambog ngadto sa linaw nga kalayo kini mao ang ikaduha nga kamatayon. Sa bisan kinsa nga wala makakaplagi nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Ato mabasa sa Mateo kapitulo 10:28 nga dili kinanglan di ta mahabalaka sa mupatay sa lawas. Apan kanabalakan nato ang mupatay sa kalag ngadto sa impierno. Diha sa libro sa Pinadaya kapitulo 21 bersikulo 8. Apan ang mga mahadlokon ug ang mga dili matinuhoon ug ang mga dulumtanan ug ang mga mamumuno ug mga bigaon, mga diwatahan, mga magsisimbag, mga Diyos, tanan nga mga bakakon, makaadto ang ilang bahin dito sa linaw nga nagdilaab nga kalayo kasupri ug mao kini ang ikaduhang kamatayon. So ato gyud makita dinhi nga ang tao di ay ang atong kalag mao gayud kini siya mopuyo ngadto sa impierno. Ug mao kini ang kinahanglan nga maluwas. Mao kini siya ang kinahanglan nga makadawat, makaangkon kang Kristo. Kay ang Ginoo niani siya dili aron sa pagluwas atong lawas kun dili aron sa pagluwas atong kalag kay ang kalag nato bililhon at tubangan sa Dios. Una ang katibuk-ang bahin sa tao ana kitay lawas, ikaduha aduna kitay kalag ug ang ikatulo aduna usab kitay espiritu. Diha sa mong gibasa nato sa 1 Tesalonica ato mang babasa dinha ug basahon sa nato dinha sa 1 Korinto kapitulo 2 unya diha sad sa bersikulo 11. 1 Korinto kapitulo 2 unya bersikulo 11 ningon siya kay unsa ba ang tao ang nahibaluan sa mga butang sa usa ka tawo. Gawa sa espiritu sa tao nga anaa kaniya bisan sa samang paagi sa mga butang sa Dios, walay tao nga nahibalo gawas sa espiritu sa Dios. Ang tao, kitang tao nahimo ta tanang klase nga tao. Dunay gyud tay gitawag og God's consciousness. Aduna gyud pag-ila nato nga dunay Dios tungod kay aduna man tay espiritu. Kining atong espiritu hinatag kini sa Dios diha sa Ecclesiastes Old Testament 12:7 nga ang abog mobalik sa yuta ug ang atong espiritu mobalik sa Dios nga mo'y naghatag nini. Bisan tuod ang atong espiritu, ang atong kalag nakasala, ang espiritu higala ni Kristo dili makalihok sa sulod nato tungod kay gibut-an kini sa sala, nahimulag kita pero mao kini kanunay natong nagpahimangno. Mao kini kanunay nga naghatag kanato sa pagpasidaan mahitungod sa Dios nung butang. O sa diha nga kita midawat na miangkon ni Kristo sa atong kasing-kasing, nahimo kitang buhi spiritually. So ato din makita nga ang atong lawas mao kini ang koneksyon nato sa palibot nato dinis kalibutan. Ang atong kalag mao usab kini ang atong personalidad, no? Mao kini ang atong eternal identity nga naatay kasiguruhan human sa kamatayon. Ug ang atong espiritu mao kini ang nagconnect kanato ngadto sa mga balaanon Dios nung butang.
Sa atong hinumduman sa dihang namatay nakasaang tao, namatay ta spiritually ang atong kalag naalang sa mga kalibutanong panghunahuna atong lawas nalingaw sa butang dinis kalibutan apan sa dihang ikaw musalig ni Kristo, sa dihang usa ka tawo mituog misalig ni Kristo aduna gyud kausaban. Ang lawas temporaryong butang apan si Kristo mo'y magahimaya ang kalag bililhon kaysa butang sa kalibutan ug ang pagkabuhi sa espiritu halandon. Higala mao kini ang hinungdan rason nganong doon na tay programa dinis kahanginan aron ta makasabot nga kini di atong kalibutanong butang, kini butang nato sa kalibutan lumalabay lamang kini, mawala kini apan hatagan natong importansya ang atong kalag. Hinaot ko ning kabuntagon karon sa mga pagtulunan nga atong napamalandungan, nakahatag ta ninyo mga espirituhanong pagtulunan balik ug madlawa sa pagpadayon na usab sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo hinumdumi. Bisag unsa kadako sa kalisod nga maabot sa imong kinabuhi ang Ginoo, nahigugman nimo. Nang hinaut ako nga ang yanong plano sa Dios sa kaluwasan sa atong kalag, makakaplag og luna sa inyong kasing-kasing. Ang Bible Baptist Church Santa Cruz, Labugon, Mandawi City nga nagadumala sa atong tulmanon What the Bible Says. Nagapasalamat sa kahigayunan nga inyong gigahin aron kamo makapaminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kini si Pastor Rogelio Baladhay nagapasalamat ug maayong adlaw kanatong tanan.